Ato sang puton sa makaniyot mainsuhan ang atong link up kay atong makauban sa PICAS linya ang mayor sa atong dakbayan sa Butuan, pinag usab ni Mayor Vicente Cundi Lagdada. Mayor RCL sir, good morning. Welcome sa atong pagpanag-uban karong orasa diri sa Bombo Radyo Butuan. Mayong kitag sa Bombo Ray. Daghan salamat sa inyong pag-interview karon adlaw. Mm-hmm. Mayor, unang-una buot na to sa iron no kung unsa ang mga nag-una nga lakang nga gihimo karon sa atong LGU Butuan labi pa kay kagabi nagpagawas og confirmation ang buhatan sa DOH karaga nga dunay ikatulong nga kaso sa COVID-19 og residente gihapon sa siyudad sa Butuan sir. Yes, tinuod ka na Bumbore sa makatuoran na mao kana nga nakuha nato dahil na sila kay ang siyudad sa Butuan nagaandam naman ani sa pamaagi sa pag himo nato sa atong rapid testing or antibody test nga atong gaingnon nga para nato makit-an ang mga kisa ang mga suspect o mga PUI mga PUM nga atong gipangtestingan apil na pud ang atong mga frontliners para pud nato mapugngan kaning pagkalat. Sa kani na naman tayo mga na-identify nga mga ground zero kani-kani mga important case ni siya Bombo Ray nga gikan ni sa gawas nga ni sudiri sa ato kani nga kuan at least 3 nga source ang atong na-identify ani katong gikan sa Davao nga gikan atong mga sabungan naapoy gikan sa China naapoy gikan nga nakuha sa Manila. So kani siya mo na atong gipang trace karon, mosobrang grabe ang among contact tracing karon og atong sa pamaagi ani para atong mabal-an maski paganig na ayo na ni sila ato paghapon mabal-an kuni agi ni sila tungod aning atong rapid antibody test kit. Pero kani dili man kani isang opisyal na kuan ang rapid test kit kung dili ni ma-validate sa Department of Health sa pamaagi sa pagkaning gitawag nga RT-PCR test. Nga mo kani pud ang atong gihimo karon nga kung pwede maka-acquire ang karaga region ani nga laboratory unta nga among gimitingan gahapon dito sa region. I see. Mayor, nasabta nato no nga sagi pa gyud nga mga rapid testing labi pa ni atong atong mga kaigsunan nga nakatambong sa sabong dito dapita sa Davao nag-negative no ang uban kani adto. Is it possible Mayor nga sublion ang pagpagayon o rapid testing nga to kanila ilabi pa kay dunay confirmation nga kining nagpositive diri sa atong siyudad sa Butuan dunay close contact ni atong usa sa mga sabungero nga mi tambong dito dapita sa Davao. Yes, actually sila tanan na-identify na nato na sila. In fact, ang ilang mga pamilya ato na pong itestingan. Ang uban gan negative pero napoy usahay isa ka pamilya nga dagandaghan pod na minimum mga 3 or 5 ka buok sa usa ka pamilya. Napod nga ingana nga case anyway bawal man na nga i-divulge pod namo ilang pangalan Bombore pero sige lang pero identified naman nato ni sila, identified naman ang location. Kabalo na ato mga kabaranggayan ani kung kisa na sila. Mga to lang ani unta hangyo sa publiko nga katuntang wa pa nato mabali nga naay ibati or what kung pwede mo gawas kay kaning amo is para unta nga masugpo na dai nato mintras sayo pa kay ang ato ani nga dili mo kalat kay para padili mo daghan kay karon identified naman nato ni at least 3 nga major nga source so amo na ning gipangpugngan karon nga ang amo lang kay basing na pa miwa mabal-an so akong gihangyo ang kooperasyon sa atong katawhan atong publiko nga dili man ni siya sakit dili man ni siya kung kanang pagkuha sa test dali ra kaayo ni siya nga proseso ang ato lang ani is para nato mapugngan taon nga dili mo kalat kay mas gwapo man ang gamay pa sugpo una mabitaw nang gayno nato kung ang kalayo gamay pa dali ra paungon di ba pero kung kalayo dako na bumbiro na ikinahanglan mo pwede ra mo nato isa kakabo ra nga tubig ani unta ang ato dalang hangiun ang katawhan nga voluntary. Ako gani nagpasalamat ko katong isa ka unang positive case nato ngano. Siya mismo nagboluntaryo, di ba? Nigawas siya. Siya mismo nag social distancing sa iyang pamilya. Wa ginatakdan sa iyang pamilya, di ba? So kana unta ang kinahanglan responsibilita para di ta makatakod sa atong pamilya, sa atong mga silingan. O kita mismo mo voluntaryo. Anyway, naa pa man tay gipaabot nga mga test kit nag-order na ang siyudad sa Butuan daghan ay mo abot.
mag-set up ko mga test centers sa siguro sa Muamua in the future, siguro by 2 weeks from now ato na ning massive testing ta diri sa Butuan para na nato masugpo gid ni. Pasalamat pagani ta Bumbore kay kasagari sa atong nga positive dili kung kanang ginon nga severe or kanang critically ill nga kanang tabanguno na gyud. So mga pasalamat ang medyo ang strain na niabot diri tungod siguro ni sa atong weather or salamat ta sa Dios kay dili nga ni kakusog nga mga viral loading ang niabot diri sa atong syudad. Mm-hmm. Mayor, dunay uban ng mga area diri sa Caraga region daw ang uban nato mga kaigsunang Butuano nakasinati na og discrimination knowing the fact nga kini nagpositive nga kaso diri sa Caraga came from Butuan. Is it possible, Mayor, nga during sa ipahigan unya nga panagtagbo ninyo sa regional interagency task force mapaabot ni ngadto sa uban nga mga LGU governor nga ang ubang katawhan sa Butuan gidiscriminate na sa uban pod nga mga lungsod, sir? Yes, Rita. Oh, nakadugog ko na Bumbore. Rita, wala katawa ko. Kita lang ko nga. Siguro, ano yung unang unta nila pagsabot? Kay ang Butuan, preparado, naman tayo mga test. So, nabalaan na to. Because we have the way to know how to identify. Mm-hmm. Nakuha na to. Mabitaw na ako, akong challenge sa ila. Sige sila, ingon nga wala. Kabalo sila. How do they know? Kabalo ba sila? Wa man sila i-test, di ba? So, katong mga sabungiro, wa boy sabungiro ba niya ito sa Dabaw, di ba? Wa ta kabalo. So, dapat dili sila yung ani. Masi pag tuwa sa ila ang mga sakit niya, mga sulod-sulod diri sa ato, kasi balihin mo, ha? Hindi lang na ako di sila ikuan. Pero ang the way really, is amo na nanggidiskasan kahapon po, re. Amo na nanggidiskutan kahapon sa regional task force. Amo na nanggidiskasan ang kuwan mantanan, cooperative mantanan, LGUs, nga, ato gining hisbutan. Kaya dili man ni kaning sakit nga, nara sa Butuan, magtabok-tabok mangin ni siya. Paputa kabalo kung asa po ni. Naapod ni sa Gusansur, naapod ni sa Gusa Norte, naapod ni sa Surigao, wala lang mabali pa karun, kaya wala tayo test. That's why we need the testing laboratory, we need the massive testing para mabalaan gid nato na. So kung naigayin nung bitaw nga bill programa ni Presidente, naapoy dapat test. Mm-hmm. Ato naman ang gikuan sa katawahan. I see. Sa Picas bahin na Mayora RCL, sir, no? If ever nga maka desisyon ang atong presidente karong adlaw, it's either magpatuman siya og modified enhanced community quarantine og extension baka. How prepared ang atong LGU Butuan aning sitwasyon na, Mayor, sir? Okay, first of all, ang kanang pag-lift or pag-modify sa ACQ, it's by kwada siya, by area na sa Pilipinas. Dili siguro na ingnon nga abri sa Manila, abri na dayon tibok Pilipinas. Uh-huh. So karon in fact na may gipa kuan sa atong kapulisan nga kung unsa gi ang mga sitwasyon diri sa atong mga rehiyon sa lain-lain nga rehiyon sa Pilipinas. So lain-lain nga rehiyon, lain-lain ang timeline sa pagkanat sa virus. Eh, dili man nagdunga na, of course, naguna sa Metro Manila, kay Mone ang highly densely populated nga mga syudad sa Pilipinas. So, karon kung ako'y inyong pa-istoryahon, tanaw na ako, basig maupay pagsugo diri sa ato. Diba? Mm-hmm. Ang hopefully lang, nga dili unta, daghan man ang ino na to, nga viral loading, kay para masugpo dahil na to, mintras sayo pa, nga dili mo kanat. So ang dakbayan sa Butuan preparado na may giandam nga mga quarantine area for mga asymptomatic na putay diha sa central na putay quarantine area nga gipreparar para sa mga mild katong di kayo masakiton ug atong giandam ang atong BMC para sa mga severe to mga critically ill nga mga pasyente puhon. In fact, gapreparar na ta, gamay na lang ang kuha nga preparasyon. Tapos naghimo na punta og kanang bag-ong laboratorio para lang paraan ng COVID. O gahapon, pasalamat ko sa regional task force, kay ilang i-approve o nga isakasabutan nga
ang bag-o nga laboratorio ibutang diri sa Butuan ug sa Surigao para naa po sa regional center nato. Og iyalaw po diri sa Butuan kay Butuan man ang sentro gyud sa Karagayon. So namo po diri ang highly densely populated nga area, Butuan City man. So it's logical nga magbutang gitag isa po diri. Ever Mayor RCL sir no nga mo lungtad pa og dugay-dugay ang atong pagpailalom sa enhanced community quarantine. Kumusta unsay mamahimong dugang ayuda nga mahatag sa atong LGU labi na nga to sa mga katawhan nga totally affected yon nining gipatuman nato nga ECQ sir. Okay. That's a good question ha because mo bitaw ni nga as early as pagsugod atong Marso pag lockdown ang akong pananaw o ang atong pananaw sa siyudad sa Butuan dili kanang pareho sa usa ka bagyo, usa ka sunog, usa ka linog nga pagkahuman ba na dayon. Lahi man ni nga gira, lahi ni nga gira, minimum outright among giproject 3 months. Pero kanang 3 months kung atong tanahon bumbure kana na effective na dito sa even ang China is 75 days. So again 90 days atong i-target. Kana mga first world na ang mga dato na ang mga nasod, Taiwan, Japan, Singapore, Korea. Well, nahimo nila 2 to 3 months. Yes, pero iban ang Singapore karon na ay second wave, di ba? Ato naman ang nabalaan. So that's the mga nasod nga kumpleto, first world, daghay resources, daghay kwarta. Lahi ang atong sitwasyon diri sa Pilipinas kay di man kita usa ka first world country. Mao na nga pasasugod pa lang amo na giplano first 3 months ug naa na pud bi plano for the second 3 months. So kung na 3 months lang sa uban nasod posible nga mudugay-dugay diri sa ato sa kakulangan sa atong mga test kit. Pero in terms of atong resources, mo na wala ang Butuan magpasagad o gasto dayon. Hatag-hatag diri, hatag dito, gi-control na kay kabalumi, dugay ni nga gira, dugay ni mahuman, na kung pwede pa lang, makasustinar ta sa atong, labi na sa pagkaon, para sa atong mga constituents, preparado ang Butuan ana, minimum 3 months, maximum 6 months ana nga mga butang para makasustain. Sa sitwasyon na to, karon na Mio RCL, no, nga more or less usa na kabulan gipailalom ta sa enhanced community quarantine, kumusta sir ang inyong assessment sa dagan sa atong ekonomiya? Okay, isa po na nga atong gibalanse Bombore kay kabalo kita nga kung mag total shutdown kita maapektuhan gid ang atong pang-ekonomiya. So ang task force the hisgot labi na gahapon isa po na nga gi-mention yun nga dili gid pwede pasagdan ang kaning ekonomiya. Kay unsaon man nato pag-sustain sa atong katawhan kung atong putlon. So there will be anyway ang mga food industry wala man nag-i-appeal o mga services ang other services, other industries. Pero naigiskutan nga hapon na basig na iabrihan nga uban nga industriya para lang makasustinar. Gidiskasan naman ito gahapon, so medyo ni agreement ang regional body nato dere kay namatay regional body, so apil ng Butuan ana, so kanto gidiskasan gahapon. So pang-ekonomiya dapat lang yun kay ang uban nato nga mga silingan taon kay medyo depleted na ilang resources. So luckily for Butuan atong gi-control, we can still sustain naman sa atong mga katawhan. That's why nga kung imong tanawon bitaw daghay galiklamo unsa maning Butuan dugay man nagpagawas dayon og mga food packs kaya mo man pud nang evaluate Bombore nga sa first month well na pa man taw mga resources ang mga katawhan. So sa second month diha na magsugod yon. So karon gasugod na ta, sugod na tag distribute nya niabot na pud ning tabang sa atong amelioration sa atong DSWD, gasugod na pud ta og disburse. In fact, sa Pilipinas, pagin nga human taon, kay tungod aning mga pag-result po taon ng trabaho sa DSWD, kay labi na pagkaning pag-validate, kay daghan po ni ilang trabaho niya, kulang ilang tao, napadala na gani tao mga personnel para lang to assist, para sa pag-validate.
nangayon natagtabang sa mga pribadong sektor, nangayon natagtabang sa mga institusyon, para lang tinabangay kaning bayanihan spirit na to, para lang taon nga madali ang pag-respond aning mga kinahanglan sa atong katawhan. If ever, Mayor, no, moabot sa punto nga magpatuma na o pagputol o kaha ang makadesisyon ang atong LGU nga mo-implement pod sa gitawag na to nga modified enhanced community quarantine. Sa pod kaandam, sir, ang atong panggamhanan o doon na ba'y ato nang na-prepare nga gitawag na to o ga-exit plan aron na mapa subay gihapon sa tukma ang mga tamdanan himo na to ani? Yes, actually yes, we are doing the planning now. In fact, naana tayo mga proposals from different sectors. In fact, atong gi-involve ang the whole sectors dire sa atong siyudad. We are talking to them, ato ni silang gipang istorya unsa ang mga roles sa bawat mga industries, mga sectors para pagbalik. Pero this will be a new normal na ato nang gaingnon. Dili na pareho ni sa atong dating mga atong mga comfort zone na to, dili na mao ang musunod kay nanagid ning kaning social distancing, kaning pag-test every now and then, naana ni siya. So this will not be the normal thing atong naagihan sa unang panahon. So akong nihangyo atong mga katawhan nga start na ta pag disiplina sa atong kaugalingon o pag-edukar sa atong mga kauban nga ang moabot nga mga panahon dili na pareha sa ni adto. So this will be a new norm again sa atong pang-ekonomiya, ano amo na pud ang giandaman, ana tay mangipanghimo ana. So again sa atong enforcement, there will be also a new guidelines on that. Of course we will abide by the national guidance or sa ilang mga gipang hatag sa ato. Ang kwada lang ani Bombore is I think ang implementation ani burag tan-aw nako dili ni magdungan padungan sa Manila kay lahi man pud ang ilang timeline dito kay nauna man sila. So bawat rehiyon lahi pud na ang akong tan-aw lang siguro. Di lang ko sigurado pero I think that would para ra gud na kung atong tan-aw sa Amerika, nauna ang New York, nauwahi itong uban nga mga states. So, anak gihapon ang may tabo diri sa Pilipinas, by region siguro, tanaw na ko. Oh.